Ihatag ko ba ang tanan kang Jesus nga namatay dito sa krus tungod sa kinabuhi niyang gihalad. Unsaon ko pagbalo si Jesus, pila ba'y natabangan kong hinungman, pila'y ginapos nga gibuhian. Ihatag ko ba ang tanan kang Jesus nga namatay dito sa krus. May daghang panahon akong nausig, ug tiyutay ra ang kang Jesus. Tungod kay ako siya nga gipasagdan, gibati ba kaha niyang kasugo.